Mandaue City, doon na gigama nga mga swabbing booths alang sa dali nga pagkuha og specimen sa mga suspected COVID cases. Ang report ni Nico Serino. Tuyo nga gipagama sa City Hall ang mga booth nga magamit sa health crisis nga giatubang karon. Nagbuhat og 4 ka buok niini. Sa higayon nga mapatuman na ang mass testing dinhi sa dakbayan sa Mandaue, dakong ikatabang kining mga testing booth aron nga ma-minimize ang risgo alang sa mga health personnel sa ilang pagkuha og mga samples. Ang health worker nga mokuha sa sample adto na mopesto sa sulod sa specimen collection booth samtang ang pangayuan sa specimen anha sa gawas. Upat pa ang inisyal nga nabuhat apan magpagama pa ang mayor og lain pang upat. Maprotektahan ang frontliner or ang atoang specimen na mag-collect sa specimen plus maprotektahan sad ang musunod nga pasyente kay dili naman gud kinahanglan magsigig ilis-ilis og PPE ang atoang mo-swab. So ilisan lang niya ang gloves nga gigamit. Kung makluster na ang mga barangay, butangan usab og collection booth sa matag cluster. Gusto ni Mayor Jonas Cortez makapahigayon og mass testing sa syudad aron dali nga ma-identify kung doon na may positive. Napanglantawan na nga musaka ang kaso kung makasugod na ang mass testing apan usa kini sa gihulagway nga epektibong lakang batok sa COVID-19. Kay ma-isolate ug maatimandayon kung doon na may magpositibo. Doon natin nga tayo paghimuon nga priorities. Unahon na itong ILIs, katong mga katong sari, unya katong frontliners nga na-expose nga sa katong nag-swabbing. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.